sige tagkabatian ni nga ayaw paghukom. Mo na giingos Ginoo, do not judge. Inyo ba ning gituman? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na wa ka maghukom sa imong bana o sa imong asawa. Wa kay judgment. Ang paghukom dinhi mga igsoon, ang pasabot anis Ginoo, kana bang atong pakasadon ang atong isig katao. Mao na ang hukom, duha ni ka klase ang hukom, negative o positive, affirmative o negative. Ang hukom gipasabot sa Ginoo, ayaw pakasada ang imong isig katao. Kay kita kusog itang mo hukom nga sad-an ang atong isig katao nya, kita ragi tarong. Murag para nato ba, murag kita mo itarong niya ang atong isig katao mo isad-an. Anabitang magpatambag nako, moingon dayon pader, gibinuangan gyud ko sa akong bana, nangabit siya pader, ako nagtinarong kay ko niya, siya nangabit. Nako siguro jud kang tarong. Siguro bagyog kang tarong. Oh, padiroy wa jud ko magbinuang, wa jud ko mangabit. Nako, mao ba? Nya, wa na nimo yaw-yawi imong bana. Sana sa kay mayaw-yawan padir kay badlungon man kayo. Nako. Nya kanang imong yaw-yaw niya tinarong din na. Ana. Wa na nimo siya maawaya. Kanang wa na nimo tinggi. Siya naasad padir mag-away man gyud ang bana kasawa. Nako. Istorya. Kadaghan na nimo siya gihukman nga bati nya kay ang silingan nagsige maghukom og positive, gasige magingon, you are the hero of my life, my life is complete. If I think that I am at your side, mga inana ba nya ikaw gasige kag yaw-yaw sa ato pa nakatampo sa kasiyang pagka balhin ngadto sa silingan mo na ayaw dihag binuang. So ayaw pag-ingon nga ikaragi tarong nya kanang imong sigataw hiwi, nakatampo sa kas kahiwi. Nya unsa may gisulti ni Kristo, ingon siya diri, ayaw pangambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa mata sa imong isikataw nya ang imong mata na ay troso. Unsa may timailhan ang atong mata na ay troso? Hibaw mo gonsa? Grabe kayo, no? Ang ato isig katao ko, no? Puling. Ang ato troso. Kadako ang troso. Siya kuhaaw sa ng troso sa imong mata aron makakuha kas puling sa imong silingan. Nya unsa man ay pasabot ana? Sabot mo. Ikaw no, lingay mong tupad, nagsabot ka na. Ibutang din ang troso sa itong mata, kadakuan ang troso. Ang saan pagkabutang? Puling, pwede ang puling. Gamay ko kayo na itong mata, troso pati dakua. Ibutang sa mata. Mao ni ang mga pasumbingay ni Jesus nga nag-emphasize nga kung ang imo ganing makita sa imong isig katao, ang iya ng bati, pasabot ang imong mata, buta, di nakakita. Kay kanang atong kinabuhi naagi ng bati og nindot. Nya sa tinud-an ay mas daghan ang nindot nga naa nato kaysa bati. Kanang bati gamay ra gyud kay na mura na siya kanabang usa ka banpi para pareani ba kani kaning hapin puti man puti maning hapin. Butangan ng tais iring diha usa ka buok diha na ba? Kana bitang basa-basa nga ta. Ana dia ba? Pero ari ra diri dapita. Usa ra gud ka kuan ana. Unsay akong isulti sa nagbutang aning hapina. Unsa man ka? Nganong gibutangan man nimo hugaw nga hapin? Hugaw nga hapin. Pero ang kadto ra gong porsyon na mo inaa. Pero ang the rest porti limpyo ha. Nya kung di nako kakita sa kalimpyo nga dako kaayo, kadto ra gyung gamay akong makit-an, buta di ay ko.
Nya kanang troso kung ibutang na nimo sa imong mata, wa na kay makita troso, iana nimo wa na. Kakuha na mo? Ikaw na bilingi ako na imong tupad doon sa imong makita ang nindot o ang bati. Sige. Bati. Para ko na ng imong anak, imong anak ni suyok. Drugs ba? Ni suyok. Kung sa imong makita sa imong anak iniguli, bati o nindot? Naitroso imong mata. Pag uli sa imong anak, makita nimo nga ang iyang naong liwat sa imong naong o sa imong bana. Nya bati day kag naong. Nya bati day nagnaong imong bana. Nya kana imong anak, kombinasyon man na ninyong duha. Di ba? Mo na iuna nimong makita. Liwat ni nako, liwat ni sa akong bana. Ana. Kanang iyang pagsuyop, gamay ra ng bahin sa iyang kinabuhi. Ang kinatibukan siyang kinabuhi, dako pa kaayo ang nindot, liwat nimo. Ikaduha, makaginhawa pa, makalakaw pa, kumplito pa, o nga risa tiil, kumplito pa. Kadakhanan ng nindot, dili siya paralyzed, dili siya amang, makasulti pa. Gani, pag ingon ni mong diin kagikan, gisinghagan ka, pisti ninyo atay biya ninyo may pakain mulitok ba? May pakain mulitok. Ana. So makita ni mo nga wapas siya maamang. Nya dili na nindot. Adto ra jud ka sa word nga iyang gigamit, pisti atay ninyo, kajutay ra ana. Kadaghan pa siyang gilitok nga po nga nindot. Ngano ana man ka mo konsente tanan duha ka words or tulo. Madaghan man kani sa gilitok tibok adlaw. Di ba? Pero ang kanindot gyud mga igsoon nga angay natong makita nga gusto ni Kristo nga maogi atong makita nga kada tao image and likeness of God. Makita unta nato ang naong sa Ginoo diha sa matag tao, dili unta masalipdan anang gagmayng mga bati nga gihapak ni Satanas, gagmayng mga lapok. Kay matod pa sa moral theology, kining atong naong kinis Ginoo, maro lagi ang yawa. Iya day nang hapakan og gamayng lapok. Nga inighapak niya gamayng lapok, imbitaron dayto niyang uban, hala nay lapok, adto niya ipa-focus sa lapok, di niya ipa-focus sa image and likeness of God. Hala, nailapok. Trabaho bitaw ko sa una, stricto kayo ang among supervisor, nya under man ako ang kaning maintenance, iniglakaw niya sa lobby, anaon din niya, kana mga suok yung kayo nga mga portion ba sa kaning mga inana ba, kana mga molding, anaon din niya siyang kamot, maglakaw siya. Chris, sama ni. Nako, sir, abog sir, pakaon ko ni Ronimo ron. Ayuhan naglimpyo. Mo to ako blob, ako ginang susiho ng kanang mga suok-suok, ako ginainom janitor. Limpyo. Musuroy na sa turong yawa diri na. Nang naanad sa noon ko ana, hantod karon ari ko diri makakita ko kanang mga diya ba mga suok-suok kanang ko. Sa maning niya, natakdan ko. Pero ana na ako ina ipakaon ko ni Ronimo ana ka ana. Nasag mis una di ako sa bangko sa una nasa gyapon to yung mga muanha nga mga murag mga Ginoo ba ang teller in town, busy in town kayo, sigig ka ng atiman sa mga kliyente. So royo din nato teller kids ano ito ay po alikabok po ma'am, lagay ko to sa mukha mo. Dapat malinis ito dito para ang ating kliyente hindi makakuan ko no, makadiri ba kanang murabag ugawan. Sakto man sad. Pero muna ginaingon, sakto man ka pero sakto na. Kanabitang ato yung ipamukha ba, ato yung ihapak sa naong niya ang iyang bati nga unta naaman untay daghang nindot. Di ba kasagaras maghikog o kanang mo attempt og hikog,
nga mga anak moingon dayon wa na lang gyud sila nakita nako nga nindot pulos na lang gyud bati ang akong mga efforts wa gyud ma-appreciate unyag nanagani ko'y gamayng failure mao dayo i-highlight mao na lang gyud na ako failure na lang yun ana nobody's perfect ba ya ana nya di na lang gyud sila kakita sa akong effort nya kay mao naman ni makitan may pag magpakamatay ana hikog dayon. Image and likeness of God. Dihay nangutanan ako, Pader, sige, image and likeness of God. Unyag ni Soyop, nya siga na kaig mata, daghan na kaig patik, daghan pa kaig mga ariyos, image and likeness of God pa na. Come on. Ako galisod sa kuwatok tubag, nakubitaw, no? Nya nakakita dahil kog tubag, ingon ko dunay painting nga gihatag na rin ako gift sa pagka 17th anniversary nako sa pagkapari na diya sa dining wa mo kita to nga bang painting ba sa akong naong wa mo kita diya gihimo na ni inila kayo si John Impas may kayong mo portrait ana tanawa niya ninyo, nindot kayong pagka-paint portig yung nindota. Pero naay mo so diha, dunggab-dunggabo na niya, iyan ang piksan o mga pintal nga lain. Kung sa may makita na ko sa image. Ha? Destroyed image. Kung sa may akong bation, maglagot ko sa image o maglagot ko sa ni-destroy. Katong nagbinuang sa image maglagot ko unsa may bation ako sa image hala kaluoy sa image di ba mao na kun makasa ang atong isig katawo nga atong tang bation kaluoy dili kalagot kay image and likeness of God na nga gibinuangan para gud nang inyong iro god kanang inyong iro puspusa na sa inyong silingan samad-samaran pagyod maglagot ay kasiro nga nadaot ng iyang naong may hala kaluoy sa iro maluoy kasiro ang katong gadagmal mao toy kalaguti kinsa may nagdagmal ang yawa mo'y naningkamot nga maguba ang naong sa Ginoo muna maglagot gid tas yawa kita kas imong bana nangabit ing na kanig yung yawa giilad yung akong bana din alang noon kakita nako ang makitan ang silingan na noon gibutaan ginis yawa di ba nya unsa may imong buhaton sukli ang yawa matud pa ni San Pedro resist him solid in your faith sukli siya lig-una imong pagtuo unsa may imong pagtuo nga lig-unon nga kining nangabit ako ning bana liguna na ako ning bana giilad sa yawa mao na ako di gyud ko pailad sa yawa nga bisan pagpila kabuk ang mahimong kabit aning tawhana ang kunon ko gyud nga akong bana and nothing gonna change my love for him ana sa to pa wa ka mailad Saban, sakto dili. Kamu sa mga bana, imong asawa gisige nag-date sa pare. Di ko pailad. Kinis father, pare gini. Kining akong asawa gi-date ni niya. Ako ginang lig-unon akong pagtuo nga asawa gini nako siya. Niya pare gini siya. Musimba gyapon ko niya. Mukumpisal gyapon ko niya muhigugma gyapon ko sa akong asawa bisag tuan na nagpuyo sa kwarto sa pare ana di ko pailad maging sino ka man mamahalin kita mo na gisulti ni Kristo si Kristo sa dihang gikulata siyag maayo sa iyang mga gimahal sa dihang gipatay siya gibitay sa cross sa iyang gihigugma wa gyud pailad si Kristo nakita gihapon niya
ang mga naong nila sa Holy Trinity nga naas mga taong gasigig kulatan niya ug ang iyag yung dako kayong nakita ang yawa mo'y nag-ilad ani nila di ko pailad di ko masuko nga naman kahibaw ko nga ang yawa mo'y utor ani ako gining higugmaon maluoy gyud ko nila mo to ang gisulti ni Kristo pagkabitay niya sa cross amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kanindot ana. Atis tingin ninyo, mo na'y buhata. Di ba, sige kakakita sa naong sa Ginoo, mawagtang na imong troso, nga ingos Kristo, ikawagtang na sa imong troso, makamao na kang mukuha sa puling sa imong isig katao. Ang saon man imo pagkuha, ang iyang drug addiction, ang iyang pagsuyok, maminaw kaniya, dong imo kong mama, dong imo kong papa, di gyud mausab akong pagmahal nimo dong nganong nisuyok man ka. Ingon dayon imong anak, ma kahinomdom ka, sige kog hangyo nimo mangadto tag Jollibee, wa jud ko nimo dada kay busy ka. Sige kog ingon nimo, ma kanang time zone sa SMC side baganahan ta kumuduwa diha, wa gyud ko nimo dada, ingon la ka way kwarta nya kay naingon man akong silingan mangadto ta sa time zone. Ana dito ko naku asam tag kwarta sa ibaligya laning Siabo ka kwarta lagi ka mautong ni baligya ko nya ingon man sila ingon man ko hadlo ko saban niya kong mama sa di nakakasaban ay wa na imong kahadlok suyupi lang na mga duha ka tira wagtang na imong kahadlok di ni suyop kuma aron mawa akong kahadlok mo na karon na adik na noon ko pero og nahinomdom ka kadaghan ko nimo gibalibaran I did not feel that you love me. Imo din siyang ihag siga kay mata hag nimo siya dong sugod karon kun unsa may akong matabang nimo ako na ginang buhaton pasaylua in taon ko dong na nakasasad ko nimo nga ako kang gidisappoint sa akong pagmahal pero di gyud to intentional dong mubawi ko dong ingon ding imong anak sige ma paliti ko dito siya po ana mo palit ka dili Anyag di ka mo palit mo takli na sana imong anak nga to maingon din ka dong makaguba gina nimong Siabo di ko mo palit ana pero bisan pagpila ka Siabo imong suyopon sugod karon you can always count on me gihigugma gid ka pero di ko mo palit sa makadaot nimo ang akong paliton kanang makaayo nimo. Di ba? Maingon din na imong anak, unsa may makaayon ako, ma? Rehab. Iparehab ti ka. Nya iniguman nimo rehab dong, matabangan na ka, magpuyo na ta nga malipayon. So alam ma, mahimo pa na. Isa, gidada ko sa rehab man. Padadi na nga to sa rehab. Imo din suportahan. Nya makaamgo din na siya ito, makuha na ng iyang mga toxic. Maingon niya, sus kanindot es kinabuhi man o way Siabo. Nya nindot sad makay karon na usab na sad mo nako love na kay ko ninyo and you will live happily ever after. Ay magduko-duko diha ang pasabot ana og nakasabot mo pamalit mo og slot mo ra gyud na siya kay mao na siya ay makapahimo natong suod sa Ginoo kana bang makakita na ta nga part deta sa usa ka lawas ni Kristo nga wa deta biyae ni Kristo giubanan deta ni Kristo unya dili importante ang atong standard kung dili ang standard sa Ginoo mo na si Abraham pa man siya sa atong first reading misunod gid siya sa Ginoo bisag 75 years old na siya misunod siya sa Ginoo mibiya siya sa ilang lugar nagsuroy-suroy siya kuyog siyang asawa og siyang igagaw nga si Lot ngadto sa lugar nga gitudlo sa Ginoo bisag wa siya kahibaw kay para ni Abram wa koy akong kaugalingong gahom ang Ginoo ray gamhanan 75 years old kasagaran ana mga 75 years old imo nang tudluan mo ingon na ay, kisa man ka magtudlo-tudlo nako kabata pa nimo ako kapila nako kasabi sa ako mga elders ako mga iyaan sa dihang nisugod kog serve simbahan mo ingon ko nila sayo pra ba na siya tiya di ra ba na sakto na gitugot si man kinsa man ka magtudlo-tudlo nako
kumuton ko ng baba nimo. Ka mga bata pa ninyo, kabata pa nimo, ikang pariya ka, kabata pa nimo, tudlo-tudlo ka namo. Pero si Abraham bisag tiguang na nisunod sa Ginoo, gipakita niya na why age limit ang atong pagka-obedient to the will of God. And the will of God is do not judge. Ayaw paghukom nga sad-an ang imong isig katao. Hukmi hinoon kanunay nga naong gidnis Ginoo. Unya kung nagusbat, ayuha, tabangi, ayum-ayuma nga maayo i-repair kung na-damage. Unsaon pag-repair, gamita rasad ang mga gihatag sa Ginoo, gugma, pailog, pagdawat, pag-antos, pagsakripisyo, pag-alagad, pag-ampo, gamitan ng tanan, ma-repair ra gyud na ang relationship o kaha ang kinabuhi. Manindog na ta, mga reperonon.